Pipila ka mga pasahero nga gikan sa Taipei, Taiwan, mireklamo sa gihulagway nilang kalit-kalit kapag patuman sa quarantine. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, ubay-ubay na gyud sa mga pasahero nga gikan sa Taiwan ang mipadayag sa ilang kasagmuyo. Ang uban gyud kay kapungot na ning pagpaubos karon kanila sa quarantine. Eksklusibong nakakuha ang RTV Balitang Bisdak ug mga hulagway sulod sa holding area sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport diin gipahimutang ang mga Pinoy nga mga pasahero gikan sa Taipei. Alas 10 ganihang buntag miabot ang Eva Air luwan sa 47 ka mga Pinoy. Tulo kanila nahinabi namo sa telepono ug mipadayag sa ila mga yango-ngo. Mura man kung how we are treated here nga kami tanan na virus. Noon sa man dili man inana ang sitwasyon sa ubang lugar. Kita naman Pilipinas mo nagkirig-kirig. Sa Bureau of Immigration sa Bureau of Quarantine nga wala mi sakit dire kay wala man mi kauban Chinese. Nga wala sa tarong dire nga kuan nagkaguliyang. Ang gusto nila, lahat kami ngayon ay dadalhin sa isang facility. So my question is, kung dadalhin kami sa lahat ng facility na doon, mas lalo kayo magkakasakit doon. Kasi wala naman kami sa what if there is someone infected there? No, na wala naman silang facility dito to test. Kung may coronavirus kami, wala. Matud sa usa sa mga pasahero, napaubos na sila sa proseso o gihatagan na og mga packed meals. Apan kapin sa 3 ka oras na silang nagpaabot, apan wa pay klaro og asa sila ibutang. Na ito man pero human na ibaw namin nga walay gilantan lisan but how come we are still here? Samtang moabot na sa 15 ka mga pasahero nga gikan sa Taiwan ang gi-quarantine sa evacuation center sa lalawigan sa Sugbo. Pipila kanila mibahad nga mopasaka og kaso batok sa lalawigan. Gipasalig sa lalawigan nga maayo ang pasilidad nga gibutangan kanila. Samtang ang lalawigan sa Sugbo ang nag-abaga sa pagkaon ug ubang mga panginahanglanon sa mga tao nga gi-quarantine. Tawag na ko na siya abogado, mga demanding kaayo. Napay usa, they were thinking nga, di man ako'y nag-impose ani, nagsunod ta. It's a mandated 14-day quarantine. Naisangad ko na ilagay mi og giha kay kuan. Lalo na sila gibutang dito di Pilipinas. Yes, Bob, aniya kita karon na mahimutang sa atubangang bahin sa quarantine facility sa lalawigan dinhi sa Barangay Apas. Luyong bahin lang yun ni siya sa atuang istasyon. Kung inyo makita, tulo ni siya ka building nga tagduha ka andana. Ug atong maobserbahan sa karon diri, Bob, nga higpit gayud ang seguridad nga gipatuman. May mga personnel sa Cebu City Mobile Force Company ug mga gwardiya usab sa Kapitolyo ang misecure karon dinhi sa dapit. May 15 na ka mga PUM ang kasamtangan nga gipahimutang karon dinhi apan wala pa kitay konfirmasyon kung may nadugang ba nga mga PUM. Kaysa atong nasayran, Bob, ang mga pasahero nga gikan sa Taiwan nga naabot alas 10 kaganihang buntag kasamtangang anaa paghihapon karon sa holding facility sa Mactan Cebu International Airport. Og so far, Bob, mao ka na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much, May, sa imong live report.